dili kagawad ang tag-iya sa maong sakyanan. Mao kini ang gibutyag ni Jensen City Councilor Richard Atendido sa ilang investigasyon sa viral video kung diin usa kasakyanan ang mi-park sa bike lane sa barangay Apopong Jensen ning adlawng Domingo. Madunggan sa video nga miingon ang lalaki sa maong sakyanan nga nakasakay matod pa ang usa kakagawad. Kinsa man ni oh, sakyanan no? Bike lane man eh. Yung sakyanan. Sir, bike lane eh, sir. O kagawad na, kagawad yan. O dili man exempted ang kagawad, sir, sa inaling rules. Apan matod kang kagawad Richard Atendido nga panag-iya kini sa usa ka engineer. Pagkako ang pagkahibalo, dili kagawad ang pag-iya sa sakyanan. Okay. No? So sa ako ang pagkahibalo ang sakyanan na ang naka-register sa isang engineer. No? I don't know, no? Correct me if I'm wrong, pero ang isa ka engineer ng sete, hindi sa isa ka kagawad sa barangay. Gibutya ko sa di barangay kagawad Jun Laseya, nga iyahang nakastorya mismo ang barangay kagawad nga nalambigit nga si barangay kagawad Shirley Layog. Matod niya, giyatod lamang siya gamit ang maong sakyanan. Nakausap ko yung mismong tinutukoy na si kagawad Layog. Ang sabi sa akin, saglit lang naman daw yung paginto nung MUX o yung SUV. Saglit lang. Tapos, ginrap lang siya rito sa harap namin. Okay. Nagkataon na may dumaan na bikers. Kalabutan ni ini, ginapaimbestigahan karon sa sangguniang panglungsod ang matod pa tag-iya sa buong sakyanan nga maoy misupak sa balaod. Naistoryahan na namo ini ang Councilor Jen Gatal. Among ipatawag ang tag-iya sa sakyanan at among ipa-explain kung nganong inuato ang iyahang gibuhat o nganong inuato ang iyahang gitubag sa bicycle rider. O nganong ligamit siya ang pangalan sa kagawad na dili man sa kagawad. Mensahe ni ini sa mga motorista. Unay ginadapigan na bisag kinsa ka, bisag unsay status nimo sa imong mga panginabuhi, bisag unsay imong trabaho, kung nagka-violate ka sa ordinansa o sa balaod, definitely qualified ka para magbayad sa penalty o dakpon ka sa mga enforcer. Kent Abrigana, be proud of Jensen again. Barug, Jensen.